Di kay ko mayog pangan, makalimot jigo. Paminaw, ni guys school ninyo. Basin makalimot na mo namo. Kay ako makalimot jigo man. Di kay ko mayog pangan, makalimot jigo. So kung magsugat ta ni guys school ninyo nya, ngayon mo good morning sir. Wa na kay ko kailan nimo, mo na ra ko. Good morning. May di ko kinsa gito ha. Nakailagay ko nimo, mutubag ko nimo, yamingon din ko. Oh, good morning Ashley. Meaning kaila ko nimo. Wa nagi ko kaila nimo, ako ray tubag nimo, good morning. Ano po ko? Ay, good morning Inday. Kinsa ganito ha. Kay limtanon ko. Dali kay ko kalimot. Say makalimot gi ko pangan sa gito pangan ni Paul James. Ing anak ko kalimtanon.